Hey guys, what's up? So karon guys, so na namo ang challenge guys. So let's go na sa baklo guys. Kaya ready na ang kaldero guys. Oh no! Sige na, let's go. Bring it back. Pero na po ikuan niya. Drinks siya. Tuwad ito lang. Meanwhile. Okay ra tayong kaldero tayo. Hey guys, naka-ready na tayo guys. So mga tubig ko na guys. Ma'am, pwede mga tubig ma'am. Tulo lang ka po. Pag human ako pangayong tubig guys, gibalot na ako isa-isa ang kanon sa tissue. Tapos, ginahinan ako pilo ug ako ang giloklok sa ako ang mahiwagang towel. Nagdala akong towel guys in case of emergency. Nagdatag towel ya. Dala ako ang gikuha ug ako ang gilapag sa remesa ug ako ang gibalot ang kanon na sa tissue. Di ka gusto kanon day? Ay, pala Gaba pa no gamay guys. Ganda. Kaon. Tuuman. Ay kano G. Gago! So, dito mas mayo para nagkama na. Ang kontakluban ng sab, sarado. Dapat na nag-upload ka. Ano ba na kayo? Cook cook lang. Cook lang. Ang kini, sausaw ng gari. Ano ko ba dala kaya pa sarok? May mo rice te? May mo rice? Napay kanon diri. Gago! Okay lang. Makan makan. Yung tanong kan mo. Kana ba utang diri? Kamama nimo. Kutsara nila dili na dalo na. Manin ko guys kay bro. Kalat ng takuling. Dati. No, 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 no. Para ani rice na ni. Ayan na. So guys, muna itong camera girl. Okay. Cameraman siya. Huwag mauro to guys no. Salamat kayo sa pagtanaw sa video. Unta nalingaw mo mas gamay lang ni na clip guys. Sa sunod na pod guys, kung unsay mauna-hunaan, daghang salamat.